Ang atong ebanghelyo nagtug-an og usa ka kinaiya nga gusto ni Kristo nga atong batunan aron dili ta madala sa mga yawanon nga mga buhat sa atong mga leaders, pipila sa mga leaders. Nya unsa maning kuana? Matod pa ni Kristo, busa kinahanglan tumano ninyo og sundon ang tanan nga ilang isugo kaninyo, apan ayaw ninyo sunda ang ilang mga gibuhat. Nindot, no? Mga anak nga nakaginikanan og mga buangon, hala, sunda ang tanang gitudlo nila nga maayo. Ayaw na lang pagsigig subay-subay nga na mura sa kag-unsa da, may lang ka musulti, di ka kamaong mubuhat. Ato nang tungaon, may man silang musulti, nagsulti man sila unsay tinuod, ala, mao to'y sunda. Ang katong ilang gibuhat nga wa muhaom silang gisulti, ayaw na lang sa tug sunda. Sige, lingi ay mong tupad ing na angay bakang sundon o dili ing na. Kay basig may lang ta sa sulti nya, di ta ka maong mubuhat sa atong gisulti. Pero mas mosamot nga sundo nato ang tao nga kamaong musulti, kamao pagyong mutuman sa iyang gisulti. Kana bang gitawag nato bag witnessing, walking the talk? Himuong aktual ang iyang gisulti. Amo na diri sa atong unang pagbasa, gibutang dinhi nga ingon gyud si propeta, ingon ang Ginoo, kamong mga taga Jerusalem, labi na mong mga pangulo sa Jerusalem, mura mog taga Sodoma o Gomora. Kani biyang Sodoma o Gomora, ngilad kay ini nga lugar. Unya kon usa ka kapangulo nganlan ka og mura kag Sodoma o Gomora, murag sakit-sakit gina siya. Pero nganong gibasihan man to ni Kristo? Ni ingon dayon siya, panghugas kamo og hinlui ninyo ang inyong kaugalingon, hunong na sa pagbuhat og dautan, buhata ang maayo, patunhaya ang hustisya, tabangi ang mga dinaog-daog, panalipdi ang mga ilo, labi na gyud ang mga biyuda. So kini din pag-translate sa pulong sa Ginoo, mga igsoon, kanunay yung nakasentro sa pag-alagad sa labing nanginahanglan. Eh, ikaduhang lingi sa imong tupad ina, moalagad ka sa inyong silingan nga kawatan na, labi na gyud ang inyong silingan nga kawatan na pusilan didto sa silingan kay nangawat niya, na-admit sa ospital, operahanan, wa gyoy ika bayad niya, nakahibaw man ka, nakaila ka niya, unsa man, mutabang ka o dili? Ana moingon ka, dili ko, pader. Mura kag taga Sodoma an Gomora. Ngano man wa man ka mutabang anang nanginahanglan? Ikakawatan man na, pader, ug ato nang tabangan, mukuha na sad na siya, malagsik na sad na niya, mangawat na sad na. Ayaw ayaw nila na huna-hunaa ang mosunod. Ang importante, nagsunod tas Ginoo. Nya kon buhaton na nimo, wa gyud kay paghuna-huna, wa kay pagsubay-subay og unsay dangatan aning tawhana, unsa sa kay buhaton ani og maglagsik na ni siya. Basin baya wa lang dae damha, mapariha siya nila ni San Agustin, nila ni San Pablo, ni San Ignacio of Loyola, nga sa human sila nakasinati og mga gitawag natog transforming experiences, kanibang mga sakit nga eksperyensya, makapa-transform baya ni nato, makapa gitawag natog makapa-mold ba, makapausab, makapanindot sa tong kinabuhi kining mga sakit nga mga eksperyensyado. Labi na gyud kon makasinati tag kalisod og kasakitan, unya tabangan tas mga tao nga atong napasakitan. Unsa imong bation? Ang tao nga imong gipasakitan maoy mitabang panahon sa imong helplessness. Unsa pa man, ighuman nimo ana, mopasakit pa ka ng tawhana? Ug di lang tingali ka buang, di jud ka mopasakit. Muundang na jud ka pagpasakit. Pareha ng bana ba, mangabit. Unya, dangtag mga 30 ka tuig, muuli dayon. Nga naman, paralyzed naman, agas ng laway. Nya ang kabit, di naman to mo atiman, ari mas asawa. Nya ang asawa sad nga buutan kaayo kay nagsunod gyud sa pulong sa Ginoo, walk the talk. Iya sang giatiman ang iyang bana bisag nagtuo ang iyang luha. Unsa may bation sa bana? Bisag ang bana di na to kasulti, sa iyang hunahuna magsige gyud to ingon, "Ginoo, pasayloa in taon ko. Nakasa gyud ko nimo, makauuwaw kay ning akong kinabuhi." Niya ang akong bana, ang akong asawa wa gyud mohunong sa pag-atiman nako. Uwaw na kay ko ani. Ana. So di naman siya katingog, vegetable naman iyang lawas. Magsige na lang siya ampos, Ginoo, Ginoo, tabangi tao ning akong asawa nga malikay unta nis kadautan. Oh, di ba? Nindot na kayo. Nya mobuhat mo ana. Ambot lang ninyo. O na si Kristo diri sa atong ebanghelyo, niingon siya ang mga leader sa kalibutan nagbugkos og bug-at nga palas-unon, nya gitungtong nila sa abaga sa ilang mga sumusunod, pero sila dili kagamit bisag usa na lang katudlo para pag tabang pagpagaan sa maong karga. Kinsa maning mga tawhana nga atong gipabugatan? Kana bitang taas kay tag standard of morality, unya i-impose gyud natog maayo sa mga huyang nga mga tao, mga makasasala, nga usahay din a sila kakita sa kaluoy ug pasaylos Ginoo dinhi nato, kay condemning kay tastanan. Hawda na usahay moingon ko nga di man ginasakto, no, nga mosud ta dinhi simbahan nga ang atong gisulob para sa mga babae mag spaghetti, mag short ana, di man gina siya sakto. Pero para nako, di sad ko mobalibad og naay mosud dinhi sa simbahan nga mao nay iyang attire. Ngano man, aron ma-welcome nato ang mga tao nga dili pa kay suod sa Ginoo, atong ma-welcome. Basin pa ma-establish di ay ang friendship nila og sa Ginoo. Nya inig ka kahibaw na nila nga ang Ginoo di ay ni dawat nila, ang simbahan mo welcome nila. Unsa may sunod mahitabo? Ila na nang ipahaom ang ilang kinabuhi sumala sa gitudlo niining simbahan nga nag-atiman nila, nga nagpangga nila. Daghan kaayo ang mga istoryas kinabuhi nga nangausab tungod anang initial friendship. Kana bang maging sino ka man, mamahalin kita? Kana bang dawaton tika bisan pag wa pa ka magbag-o? Mao na'y pinakanindot. Dinhi bitaw sa ato, daghan kay karon ang namalit og slots nga sa una wa gina sila palit-palit og slot. Nya unsa may hinungdan? Gani ang uban ani nila dili mga Katoliko. Diya bitay misa kog patay, nilunggob gyud pa picture nako, mga unom tingali to kabuok. "Pader, picture mi nimo, pader, kay idol kay kanamo." Nintambong sila ba kay parinti tingitos minatay. Nya pa picture sa ko dito. Ana, ingon pa sila, "Pader, palit biya mi nimog slot." Ako, "Oh, kanindot. Praise the Lord. Simba gyud mo kanunay ha. Kay haron kapalit mog slot." Ana-ana pa ko. Paglakaw na nako, gisundan ko sa katong kuan ba, katong usas mga tagtungod sa kana ganing akong gimisahan. Ingon din siya, "Father, lipay ba kay ko?" Nako, ngano man siya? "Katong nagpa-picture nimo, ako man tong mga parinti nga pulos born again." Nako, "Ha? Yang ano, ngano nagpa-picture mo lagi to?" Siya nga, "Ambot lang, lipay lang ko nila, nga nitanaw desan sila nimo." Nako, congratulations. May yung namatay na inyong mama kay nagkaabot mo. Para nako kani ba mga initial friendship, basin pa magkahiusa ta sa usa ka Ginoo, sa usa ka prinsipyo nga matod pa diri, magsulat sila mga bersikulo, ibaligto sa ila mga bukton, dagko kay sila mga sudlanas bersikulo, pero wa nila tumana. Mas maayo pa nang way bersikulo nga gibasa pero di agisuwat sa ilang kasing-kasing o gipamatud-an sa ilang mga buhat kaysa kanang memorize nato hapit tanang bersikulos Bible, kada nato sulti pulos taga-quote sa Bible, pero mosangko sa panag-away, mosangko sa pagsigig tinulisukay sa mga kamot, binasi pagyod sa bersikulos Biblia. Pagkaluoya nato ana, no? Mao na hinaut unta nga ato ning puy-an og magpadayon tas pagtinabangay bisan pa man og duna tay mga kasakit og napasakitan.